Nang hapak sa presidente sa Philippine Fencing Federation, si Leyte Representative Richard Gomez. Sa Iranta, pinaagi ni ining report. Kuha kini sa CCTV sa Fashion Island sa Thailand diin gipahigayon ang fencing competition sa Southeast Asian Games. Makita sa CCTV nga adunay mga lalaki nga naglakaw ug nagistoryahanay. Pipila ka gutlo ang nakalabay, gihapak ni Leyte Representative Richard Gomez si Rene Gacoba, ang presidente sa Philippine Fencing Association. Miangkon hinuon si Gomez sa iyang nabuhat. Nakatayo ko, pinapanood ko yung laro eh. Tapos lumapit sila sa akin. Tapos nung kinakausap ko na sila, tumalikod eh. Lalapit ko sa'yo, makikipag-usap ko sa'yo, tatalikuran mo ako, bastos ka talaga. Talagang tinamaan. Aminin ko, talagang nagagalit ako, naiinis ako sa decision na ginawa nila. Mato ni Gomez, adunay favoritism ang PFA ug mga coaches humanwa paduwa ang usa ka player sa Ormoc nga nagtop sa rankings ug gilisan kini og laing player nga dili taga Ormoc. Subay niini, nagsumiter og incident report si PFA President Gacuma ngadto sa head sa Philippine delegation sa SEA Games. Give me the authority to replace the athlete. He squeezed my hand really hard. He stepped heavily on my left foot, like I couldn't move. I see him approaching me. He cupped my jawline here, squeezed it really hard. HR ka lang, hindi mo alam ang ibig sabihin na maging atleta. And then he said, alam ko saan ka nakatira. Gipasabot ni Gacuma nga dagang silaod ang nabuhat sa mga player sama na lang sa sigig absent sa training ug uban pa. Apan nakaduwa noon ang player sa team event ug nakuha nila ang bronze medal. Walay plano si Gomez nga mangayo og pasaylo ug walay plano si Gacuma nga mopasaylo. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.